Ikaw, diya ka lingkod. Na mga babae diyan, na mga chicks ay na. Hello mga dalaga. Shout out sa inyo. Saan mo nag-TikTok mo diya? Ha? Pila naman yung followers TikTok niyo? Pila na? Ha? Gamay pa. Oh, gamay pa. Dagan na dan. Vlog na yan? Oh, vlog ni. So makita ninyo sa Arnold Dindelsi vlog. So guys, oh natay followers gikan sa amo Direras Barangay Macaryo guys, oh. Shout out. Sheremy. Sheremy sa inyo mga kuan, may mga page niyo, i-promote niyo guys. Wala ko page, Facebook lang, TikTok. Facebook, sa may pangas Facebook. Sheremy. TikTok. Mula gyapon, Sheremy. Ikaw dai? Taga harap kubaan kanang Rogelyn Fajardo. Benjilin Fajardo. Rogelyn Fajardo, taga Macaryo gyapon mo. Dili, taga Bugar. Taga Buga-Buga. So unsa may page niyo? Kasi na ko page. Kaya naman ang sa Facebook Rogelyn Fajardo, and then sa TikTok Rogelyn Fajardo gyapon. Oh, na sila guys, no? Followers mo na namo guys. Ya Easter. Oh, dadre. Kita mi diri siwol guys, kinindot kay diri sa tambayan. Siwol. Di na boss niya, oy. Sherry. Ito yung kasi Sherry. Ito yung kasi Sherry. Ina shout out ni Sheremy. Na Sheremy. Okay. Niya katong usa? Virgilin. Ha? Virgilin? Rogelyn. Na shout out Rogelyn. Rogelyn. Oh, shout out Rogelyn. So mo ni mga followers na mo guys, no. Bago na mo followers, nga taga dire ra pud sa mo ang lungsod guys, no, Merida. Taga Barangay Macaryo and Sitio Buga-Buga, Lamanok. Asa ko ba na Lamanok, Buga-Buga, no? Ah, okay. Mo. Ha? Mga niwang kay ba niwang. Mga slim ba slim. Ikaw te, mong sugot ka mapares nila glawas, pa slim ba, mga slim? Sugot ka? Oh, hindi pa slim. Reduce lang kaskaon. Barangin mo lawas mapares nila, oh. Mga sexy sila. Oh. Kita kay Tamsi. Tamsi mo, ako misis, oh. Tamsi. Yan, Tamsi. Thank you sa inyo, thank you. Okay, thank you. Tara, muli na to di? Ha? Muli na tayo. Sige, uli na mo. Balik lang taon niya gabi dito kung saan nga na gani, ha? Bye-bye. Ari sa amin. Ciao namin yun, ha? Bye-bye ninyo, bye-bye. Tara, te.